Hello guys, maayong gabi kanatong tanan. Ani ana usab ako aron sa pagpadungog kaninyo bahin sa akong galay sa kinaiyahan. Ang title ani is kamo na ang magbuhat og title, no? Maestro, ang kinabuhi ko karon dinhi sa kalibutan. Mga punuan sa kahoy maoy akong gisaligan. Kay dinhi makita ko ang akong kabulahanan. Bisan unsay akong gusto, ana-ana ang tanan. Ang ubang tao kanako mao ang nakaingon. Makita nila ako, ilang gukod-gukod gukuron. Naglupad-lupad ako og sa bisag asa mo paingon. Sa taas ug sa ubos wala ako'y pilion. Karon kanako pagbantay na kamong tanan. Kutkuton ko ang matag kahoy nga punuan. Karon natingala kamo ilabi na sa kabukiran. Kanhi ang dunay dagkong kahoy karon wala na ang uban. Daghan ang nangaangin nga mga kabataan tungod sa binuhatan sa ilang mga ginikanan. Kay ang makakita kanako ila raman akong pasipad-an og ang ila karong kaugmaon wala nay kasiguruhan. Ang kalisod karon mao'y akong naangkon. Naglupad-lupad ako sa walay mga tunong. Nakasulod ako sa balay o sa suga nagpaduol. Tungod sa akong mga pako ang suga na palong. Ang tag-iya sa balay kanako karon na ulit. Kay ang ilang suga na palong sa pagkalit. Nagbagutbot sila tungod kuno sa kangit-ngit. Ang akong naangkon karon mao ang mga kasakit. Karon tungod sa kalisod sa yuta na ako nagkamang-kamang-kamang. Mipaingon ako sa bisan asa na lang. Sa tag-iya sa balay ako ilang nakitaan. Giduol nila ako og sa yuta gitumban-tumban. Wow. Mga igsuon, dinhi na lang ko kutob og daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong gabi. Hello mga guys. Inaot nga magkuhaan kini og pagtulunan karon sa mga naminaw nga ang atong kinaiyahan atong tan-awon kung naunsa ug unsay nahitabo karon. Ang mga kakahuyan nga maoy atong kaugmaon ilabi na sa mga batan-on sa atong kaugmaon nga maoy gisaligan para sa ato unyang mga pagkaon karon naunsa naman hinuon. Dinhi na lang ko kutob og daghang salamat sa iyong pagpaminaw og kamo na ang magbuhat og title. Wow. Bye-bye.